Abogadong nabanggaan og sakyanan, patay. Kusinero, gipusil, patay. Tigdumala sa apartment, gipusil, patay. Inahan nga naninda og shabu, nadakpan. Kapulisan nagpabilin nga takom sa nagpadayon nga investigasyon sa pag-ambush ni Atty. Noel Archival. Bayo nga po, Sugbo, Kabisayan ug sa bantang mga dapit nga maabot ning atong kulabanon. Ako si Frank Malilong. Ihatid na mo ang mga nagunang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Kasamtangang nagpahigayon karon og case conference ang giumol nga task force alang sa pagsulbad sa pagpamanig patay ni Atty. Noel Archival ug sa mga kaubanan ini kaghapon. Takom pa ang baba sa mga police officers nga naglangkob sa maong task force ug may pasalig nga mupahibaw sa mga sakop sa media kung mahingpit na ang ilang mga laraw. Andrea Patenya, Sugin Limi. Tuwa karon sa kauluhan si Police Regional Office Director Danilo Constantino alang sa usa ka kalihukan sa Campo Crame apan sa text message nga gipadani ini sa News 5 iyang gipahibaw nga gimanduan na niya ang iyang sakop sa pag-umulog sa ka Special Investigation Task Force aron mo imbestigar sa nahitabong pagpamanhig dito sa Barangay Coro, lungsod sa Dalagit nga mikutlo sa kinabuhi sa inilang abogado nga si Attorney Noel Archival ug sa mga aide niini nga silang Edo Minyoza, driver nga si Alejandro Jaime ug angol sa laing kauban nga si Paulo Cortez kagahapon sa hapon. Ang Cebu Provincial Police Office maoy nangu sa maong task force nga gilangkuban sa Provincial Investigation and Detective Management Branch, Criminal Investigation and Detection Group ug Police Crime Laboratory. Karong hapon usa ka case conference ang gipahigayon sa task force, diin giimbitar sab nila ang hepe sa Dalaget Police Station nga si Police Inspector Rico Emperwa, kanang Chief Intelligence Officer sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu, ug mga representante sa Scene of the Crime Operatives, Regional Investigation and Detective Management Branch, ug ang Regional Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Group. Suway namong gikuha anong pamahayag ang hepe sa Cebu Provincial Police Office nga si Police Senior Superintendent Noel Guilliamac sa wa pa magsugod ang maong conference apan buot niining papaabuto ng mga sakop sa media nga mahuman ang ilang conference usa sila muhatag og pamahayag. Bisan ang mga sakop sa task force, takom gihapon kalabot sa mga kalambuan sa kaso, sama sa ilang hot pursuit operation sa mga suspect ug ang ilang pag-trace sa duha ka sakyanang gigamit sa krimen. Gidadinhi sa crime laboratory ang Ford Escape nga napuno og lunga gumikan sa inagian sa bala nga maoy gisakyan sa mga biktima aron ipaubos sa trajectory examination. Giingong dako kinig tabang sa pagtumbok sa anggulo sa mga gipabutong armas, lakip na ang posisyon sa mga suspetsyado atol sa ilang pagpamusil. Sa laing bahin gipaibaw sa Public Information Officer sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga si Nonoy Mongaya pinaagi sa phone interview nga luwas na ang kahimtang ni Cortez ug nag-recover na kini sa iyang operasyon kagahapon. Andrea Patenya, News 5. Work-related ba usa sa mga gilili nga motibo kung nganong gibanhigan si Atty. Noel Archival ug kaubanan kaghapon sa hapon. Ryan Soroti, Sugin Limi. Gidumog sa mga residente sa Barangay Coro, Dalaget, Cebu, ang crime scene diin gibanhigan patay si Atty. Noel Archival ug duha ini ka mga aide. Humanto sakto sa kasabala sa M16 ang tuong bahin sa itom nga Ford Escape sa mga biktima. Wa na makabot sa tambalanan ang laing aide ug driver nga si Alejandro Jaime. Bugtong naluwas ang usa sa mga aide nga si Paulo Cortez ug kasamtang gitambalan sa ospital. Nakatawag pa kini sa kabanay ni Atty. Archival human sila gi-ambush. So nawa siya masulti. Ang iya ra gyud punong namat ko na nga dihay nitupad nga black nga vehicle. Nya kusog kuno kaayong hitabo.
Nga mura ko na yung nakita nga nito ko yun na lang si kay nag-istorya man kuno sa cellphone si Attorney Archibald. Naami diri sa wala ko kabalo unsang baryo unsang lugar basta masakir mi niya naa po ko'y tama unya si attorney patay. In other words, nakaduol jud ka. Gibot yan sa saksi nga iyang nakita ang duha ka mga Hilux nga itom upuwa doon sa sakyanan sa mga biktima. Pagbiya sa duha ka mga Hilux nga mo'y gisakyan sa mga gunman, giduol sa mga residente ang sakyanan sa mga biktima. Giingong milihok pa ang ulo ni Atty. Archibald samtang nagmo sa kasakit si Cortez. So giipit nila, pag-abot sa area, nagdirahan, gila na yung gilaklakan sa armas. Nakuha ilam sa driver's seat ang 9mm pistol ni Atty. Archibald, timailhan, gawa makabaw sa pusil ang mga biktima. Pasado alas 6 sa gabi, niabot sa crime scene ang usa sa upat ka igsoon ni Atty. Archibald nga si Nelson. Gipugan ni ini ang iyang emosyon, dihan nakitan inya ang kahimtang sa iyang maguwang. Nagtuang ba ng Archibald nga dunay kalapigitan sa trabaho ang hinungdan sa pagpamanig. He considered everything as normal because as part of his job, it's dangerous to be a lawyer, and considering also his clients. Ryan Sorote, News 5. Si manlalaban Noel Archibald giila sa propesyon sa abogasiya nga lawyer of last resort. Sagad sa iyang mga kliyente, mga akusado sa high-profile cases. Ano ang pipila ka mga paghandom sa iyang mga nakatrabaho? King Perez, Suginlimi. Kayo sa ka-drug court ang sala ni Judge Macaundas Haji Rasol, matagbuan sila magkita sa giambus nga abogado. Gani karong adlaw, usa ka hearing ang giri-schedule dihang way nito nga abogado gikan sa law firm ni Archibald alang sa hearing. Mato di Judge Haji Rasol nga dili malikayan silang trabaho nga adunay di kauyon sa mga hukom, hinungdan nga adunay hulga sa ilang mga kinabuhi. Especially for people who is not really very familiar with how our justice system works. Usahay tungod kay wa sila kasabot, ma-conbitaw sila. Sometimes siguro they feel aggrieved. Ang pangu sa Media Alliance for Law, Liberty, Equality and Truth, pundok sa mga tigbalita sa korte, nagkanayon nga bisan pa nga strikto si Archibald, lakip na konsayo pang pagpatik sa mga pamahayag, di makalimtan ang iyang pagkasiyaw pagkabuutan. For me, Archibald was one of a few lawyers who understand our working, atong trabaho sa media. Di kasubo ni IBP Cebu City Chapter President Attorney Elaine Bathan ang kamatayon sa kauban sa buhat. Matud niya, dili mo pili si Archibald og kliyente nga iyang labanan. Gani gihulagway niya si Archibald nga lawyer of last resort ug nailhan sa pagpanalipod sa mga akusado sa mga high profile nga mga kaso. We need to assess our cases, we need to assess whom we would encounter, and we also need to make sure that kami and our families are also safe. Pila na kabugado ang gipatay in that manner, and even up to now, these cases have not come to a closure. King Perez, News 5. Gikondena sa konseho sa Dakbayan sa Subo ang linuog nga pagpamanhig patay kay Attorney Noel Archibald ug sa laing duha ka kuyog niini. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. Ay no, Noel, dili man yun nakaboro kwento si Noel. Si Konsehal Jerry Carillo mihimo og privilege speech atol sa sesyon kaganiha aron ipabuhagay ang iyang pasubo sa nahitabo sa abogado. And a lot of people tend to misunderstand the lawyer's function. It doesn't mean that we condone addiction, we condone drugs, but it simply means that we are extending professional assistance to these people who have brushes with law and who needs protection and who also has to be afforded with opportunities to defend themselves in the courts of law. Gipadayag ni Carillo nga nasaypan ang trabaho sa usa ka abogado. So we condemn, the council condemns the brutal killing of Attorney Noel Archibald. The council urged the Philippine National Police to conduct a no-nonsense investigation on the death of Attorney Noel Archibald
and the council extends its sincere and deepest condolence to the family of Attorney Noel Archibald. Gipaabot pa sab sa konseho ang idusong resolusyon kalabot silang himuong suporta ngadto sa pamilya nilang Alejandro Jaime, Candido Edo Mendoza ug Paulo Cortez. Lakip nga may kondenar sa nitabo ni Attorney Archibald ug kaubanan mao si Mayor Michael Rama. It's a condemnable act. Treacherous in a way. Utmost cowardice ba? That's why not easy to be where we are as lawyers. Kaya inig, barog na mo, kung makadaw ka mong kliyente, ko ang napildi. Kung mapildi ka mong kliyente, kuya ko dudahan ng ang mga biligyan dito sa nakadaw. So it's really a thankless job. Leslie Caminada Vistillo, News 5.